May dalan dia. Mama hot, mama. Mani panghatag ang kuan. Mga sanina dayon. Palit magkagkon. Palit magagbasahon. Ha? Ante. Lang palit magbasahon. Dali, init kayo, dali. Oh. Yun. Dito. Ikaw video ha. Lako-lako. Second station na po. Lahat sa mga sasyayan mo si Jesus. Sa sadyuin siya kung kami lumasasala karoon sa oras na may kamatay amin. So, yun na parang. Ben, dili na pod. Oh. Glory, glory be. To the Son, and the Spirit, as was in the beginning. No, never shall be. Gagma na lang man ko. Hindi nga ka na araman na nadala ni Mami. Uling ihatag ni Mami. No? Jesus not his mother. Sirenio metabang kang Jesus. One. Apa ya? Luso. Makatum ka dali. Veronica wipes the face of Jesus. Ikaw-unom nga istasyon. Ikaunom nga istasyon. Basa. Sige. Pagpahid. Siguro tingog Pusga. pagpahid ni Veronica sa Ito ang istasyon. Kaduha sa pagdugo. Paglipay dito sa mga babae sa siyudad sa Jerusalem. Libin.
Tabuso. Oh. Si Jesus namatay sa krus. O Diyos nga maluluyon, maluoy ka sa imong anak na namatay sa krus ug tungod sa iyang Tuyok ka dito, tuyok ka na videoan mo. sa ibabaw ang akong ninatay na pagmukod sama sa tanan mo Napasaylo kami sa lakas. Dili mo kami tulis para Lapati. Yan ha. Sige, sige. Ginadagan dito, painin dito. Picturean na yun. Bukan painin dito. Ah, wala man manlupan ang lapati. Dahil wala sila nilupad yo. Di man mahal ka sa lapati. Oh? Na ako, dili lagi na sila manlupan. Kadapok pagbukaan na. Susayang kayo.